lolo, Katoliko Romano, ang iyang lula, Iglesia ni Cristo, ang iyang mama, saksi ni Jehovah, Protestantism ang iyang papa. Kung manimba na, laig-laig sibahan, ang pamilya nilang unique yun sa tanan. Wagi sila'y sabok, nahibulong ang tanan, bisan lain-lain silang tinuhuan. Inig pa mauli, unya magapundok na, kinig ilang unik nga pamilya, sadya yun sila. Usay magdibati pa, mag-inablihay sa ilang Biblia. Ilang panaglalis, usari katuyuan, panaghigugmaan o kalinaw sa tanan. Walay intriga o walay away-away, kanunay nga sinabtanay. Init pa mauli, unya magapundok na ang ilang unik nga pamilya, sadya yun sila. Usay magdibati pa, mag-inablihay sa ilang Biblia. Ilang panaglalis, usay katuyuan, panaghigugmaan o kalinaw sa tanan. Walay intriga o walay away-away, kanunay nga sinabtanay. Peace, yun sila kanunay.